Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Tuman ng iyong pagbuot, dinisiuta man iyong sa langit. Isaias Kapitulo 9, versikulo 6 hanggang 7. Kaya alang kanato ang usa ka bata na tao alang kanato. Ang usa ka anak ng lalaki gihatag ug ang kagamhanan ay katungtong sing abaga. Ug ang iyang ngalan pagkatawgon kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Sa kauswagan sa iyang kagamhanan ug sa pakigdait, walay katapusan ibabaw sa trono ni David. Ug sa ibabaw siyang gingharian aron sa pagtukod niini, ug sa pagtuboy niini sa mga hustisya, ug pagkamatarong sukad karon bisang hangtod sa walay katapusan. Ang kakugi ni Jehova sa mga panon maoy magahimo nini. Ako si Edaldo, maghatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog ug nabasa. Ang bata nga natawo mao si Ginoong Papa Hesus. Amahan mao si Ginoong Papa Hesus. Prinsipe mao si Ginoong Papa Hesus. Dios nga makagahom, buhat kini ni Ginoong Lolo Juba. Si Ginoong Papa Hesus gipakataw aron nga atong makita siya o ginapresenta nga siya amahan nato. Ginapresenta si Ginoong Papa Hesus nga prinsipe, anak ni Ginoong Lolo Juba, Dios nga makagahom, sumala sa atong mabasa sa Biblia. Lucas Kapitulo 1, verse 50 hangtod sa 53. Ug iyang ginakaluyan sila nga mga nagakahadlo kaniya diha sa mga kaliwatan ngadto sa mga kaliwatan. Siya nagkapakitag kusog pinaagi sa bukton ug iyang ipatibulaag ang mga tigpahitaas diha sa mga pagpamalandong sa iyang mga kasing-kasing. Iyang gipapaha ang mga makagagahom gikan sa ilang mga trono ug iyang gituboy ang mga timawag kahimtang. Ang mga gigutom iyang gibusog sa mga maayong butang. Ug ang mga dato iyang ipapahawa nga walay mga dala. Ako si Rando, maghatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog ug nabasa. Si Mama Maria naghatag kanato og propesya nga nag-ingon. Iyang gipapa ang mga makagahom gikan sa ilang mga trono. Si Mama Maria naghatag og mensahe nga ang naa sa trono gipapha. Ang katumanan sa gisulti ni Mama Maria mao ang akong ginasangyaw nga bag-ong gobyerno nga suporta uban sa Leon nga Iglesia Santa Cruz.
Huwag tangon ang nagalingkod sa trono o pulihan o bag-ong gobyerno nga suporta. Paghinatagay o pagdinawtay aron atong maangkon ang kalipay natong tanan. O si Mama Maria midugang sa pagsulti, iyang gituboy ang timawag kahimtang. Ang mga kabos ipataas ug mao na ang magdumala sa gobyerno nga suporta. Buhat kini ni Ginoong Lolo Juba. Lucas Kapitulo 12, versikulo 32 ngadto sa 34. Bahandi dito sa langit. Ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon. Kay gikahimutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Ipamaligya ang inyong kabtangan og panglimos kamo. Tagani ang inyong kaugalingon og mga puntil nga walay pagkasanot sa bahandi nga walay pagkahurot. Dito sa langit, diin walay kawatan nga makaduol og walay tangkob nga magakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi. At wasab dito ang inyong kasing-kasing. Ako si Naldo maghatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog ug nabasa. Atong patalingugan ang sulti ni Ginoong Papa Hesus nga gamayng panon. Kitang mga kabos atong paningkamutan nga kita mahimong gamayng panon. Aron nga igapadayag na ang gingharian. Ako si Naldo maghangyo sa tanang kabos nga kamo magpasakop kamo sa riyong Iglesia Santa Cruz aron kita mahimong gamayng panon ug igapadayag na ang gingharian. Ang reliyon nga Iglesia Santa Cruz naa diha ang pagtahod sa amahan ug inahan aron matuman ang gisulti ni Ginoong Lolo Juba nga nagaingon, tumahod ka sa imong amahan ug inahan aron makataas ang imong mga adlaw sa tubangan ni Ginoong Lolo Juba. Ang reliyon nga Iglesia Santa Cruz na diha ang bagong gobyerno nga suporta, paghinatagay ug pagdinawatay aron atong maangkon ang kalipay sa atong pagpakabuhi dinhi sa yuta. Ang reliyon nga Iglesia Santa Cruz na diha ang katumanan sa naisulat sa Biblia. Mga buhat Kapitulo 1, versikulo 6 ngadto 7. Ug gunya sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nagingon, Ginoo, niindi ba ang panahon na karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Ako si Naldo maghatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog og nabasa sa Biblia. Ang wala itugot sa mga tinun-an nga sila masayod sa gingharian. Ako si Naldo, ang akong gisangyaw sa tanang kanasuran mao ang akong ginasangyaw karon. Nga kitang mga kabos makasabot sa akong ginasangyaw. Dili ta mahadlok ni agalon nga bahandi nga daghan mga sundalo ug daghang mga hinagiban para sa gubat. Kay si Ginoong Lolo Juba nga naa siya mga sundalo nga mga manurunda og mga hinagiban nga akong nakita og akong gitawag og balaang hinagiban nga bituin tungod kay daghan kayo. Kana lang ang ako ipasabot sa tanang katawhan
sa akong paghatag og mensahe karon. Ako sila lang magpasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores kay mosuri na ang ina sa tanang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Isus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga balangin ni giban ug sa mga manulunda, uban sa Morilyong Iglesia Santa Cruz. Mensahe namo sa mga katawhan nga kami mao ang anak sa gingharian sa buhi nga Dios. Isayas Kapitulo 65 versikulo 15. Ug ibili ninyo ang inyong ngalan nga usa ka pagtunglo sa akong mga pinili. Ug ang Ginoo nga si Jehova magapatay kanimo o pagatawgon niya ang iyang mga lagad sa lain nga ngalan. Ako sila lang mohatag ko og gamay nga mensahe sa akong gibasa sa Biblia. Ug ibili ninyo ang inyong ngalan nga usa ka pagtunglo sa akong mga pinili. Ug ang Ginoo nga si Jehova magapatay kanimo o pagatawgon niya ang iyang mga lagad sa lain nga ngalan. Ang Israel nga nasod nahimong tinunglo kay gipatay man si Ginoong Papa Isus. Ang nasod nga Pilipinas mao ang lain nga ngalan. Ug diri na magsugod ug hari si Ginoong Papa Hesus ug mulukop sa tanang kanasuran. Pinadayag Kapitulo 2 versikulo 17. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Gawas kaniya nga mao'y magadawat niini. Among ipresentar ang bato nga naay markang in. Og kini nagkahulugan nga nasod. Og nagpresentar og naldo nga mao'y nagpresentar karon sa mga katawhan nga nagsangyaw og bag-ong gobyerno nga suporta. Walaon na ang kwarta sa tanang kanasuran. Kining batuhan naa sa amua. Ug among ipresentar ang cross nga naay markang in. Ang cross nakita ni Papa Naldo ubos sa panganod. Ug nakita ni Papa Naldo ang kilat nga tugpa sa cross. Ug militra ug markang in. Mauna ang among reliyong Iglesia Santa Cruz. Sa nakapaminaw na ug nakakita na sa among mga mensahe ug naanay pagtuo. Pagpasakop na mo sa among reliyong Iglesia Santa Cruz. Aron matukod na ang gingharian diri sa Pilipinas. Kami nagkinahanglan og mga sundalo sa gingharian sa buhi nga Dios. 300 ka buok og mga prinsipe og mga prinsesa. Walay halo kay ang Pilipinas ang hari sa tanang kanasuran. Kini ako ipasalamatan nila Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores kay mosurindi lang ina sa tanang daotan aron may mong lula sa kahayag. Ginoong Papa Isus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga balangin nga giban ug sa mga manulundas. Uban sa among relihiyon, Iglesia Santa Cruz. Salamat. Daniel Kapitulo 4 versikulo 34 hangtod sa 35. Og sa katapusan sa mga adlaw ako si Nabucodonosor miyahat sa akong mga mata paingon sa langit og ang akong salabutan nahuli kanako og gihimaya ko ang halangdong uyamot og gidayeg ko og gipasidunggan ko siya nga buhi sa walay katapusan. Kay ang iyang dominyo mao ang walay katapusan nga pagmando ug ang iyang gingharian gikan sa kaliwatan ngadto sa liwatan ug ang tanan mga pumuluyo sa yuta gipangisip nga walay nahot ug siya nagabuhat sumala sa iyang kabubuton diha sa mga panon sa langit ug
taliwala sa mga pumuluyo sa yuta ug walay makapugong sa iyang kamot kung makasulti kaniya unsay imong gibuhat. Ako si Sinanggote, hanggan ako si Yoyo. Ako magpasalamat ni Ginoong Lolo Juba, Ginoong Papa Jesus, sa Diyos Espiritu Santo, sa atong inahan nga langit nun nga Mao sa Maria, ug kang Mama Crescencia nga mao po nagpadayag ni sa magugpo pasauna ug karon tagom na, ug sa mga balaang hagiban nga mao po na nakig-away sa mga dawtan, ug sa mga manulunda. Ug sa amoang reliyon, Iglesia Santa Cruz, ang naguna niya kong amahan nga nagdala sa ngalan nga Naldo, ug siya po na nagdala sa ngalan nga Elias, nga mabasa po sa Malakias nga sa dili pa ang pagbalik ni Ginoong Papa Jesus, magkauna pa si Propeta Elias, ug mao ni karon nga nagasangyaw na sa katawan. Matag po kong mensahe sa kong gibasa nga sa mensahe yun ni Nabucodonosor, nakaingon yun siya nga ang tao walay nahot sa tubangan ni Ginoong Lolo Juba, Ginoong Papa Jesus o sa Diyos Espiritu Santo. Kay makita man yun na to sa mga kanasuran nga wala dyan nahot ang mga tao. Labi na sa nasod Amerika nga sa tornado nga nanagan yun sila sa latigo ni Ginoong Lolo Juba. Uban ang balaang hinigiban nga mingkasigo na karon sa tanang kanasuran, ug sa uban pong mga daghan pang mga kalamidad nga nahitabo na sa mga kanasuran. Unang angin ako sa katawan nga maminaw na po sa amoang reliyon nga Iglesia Santa Cruz, ay mao jud po ni ang gi kuan ni Ginoong Lolo Juba nga mao na po ni ang tinuod nga reliyon uban kang Ginoong Papa Jesus ug sa Diyos Espiritu Santo. Ug ato na yung bagohon ang atong panggobyerno nga suporta, magsinuportay aron maangkon pa nato ang kalipay, kay ug magpabilin ta aning gobyerno ha. Di man yun nato maangkon ang kalipay kay naman yun ang kagubot tungod sa kwarta. Ug mao nang ato na yung bagohon atong panggobyerno. Magpasalamat ko ni Ginoong Lolo Juba, Ginoong Papa Jesus o sa Diyos Espiritu Santo sa atong inahan nga langit noon nga Mao sa Maria o Mama Crescencia nga mao po nagpadayag ni sa magugpo pasauna o karon tagom na, ug sa mga balaang nagiban nga mao po nakig-away sa mga dawtan o sa mga manulunda. Salamat sa tanan. Ako si Klingkling, nagpasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba. Uban kang Lola Dolores kay mosurrender man siya aron mahimo siyang reyna sa kahayag. Kang Ginoong Papa Jesus, uban kang Mama Maria, kang Mama Crescencia, sa Dios Espiritu Santo, sa mga manulunda ug sa mga balaang hinagiban. Daniel Kapitulo 2, versikulo 31 hangtod sa 35. Ikaw, hari, nakakita og nakasudong sa usa ka dakong larawan. Kining larawan nga dako yamot ug kansang kasilaw maayo kayo, mitindog sa mga tubangan, ang dagway ni ana makalilisang. May tungod nini nga larawan ang iyang dughan ug ang iyang mga bukton sa lapi. Ang iyang tiyan ug ang iyang mga paa tumbaga, ang iyang mga salapi, ang iyang mga bitiis puthaw, ang iyang mga tiil may bahin nga puthaw ug may bahin nga yutang kulunon. Nakita mo hangtod nga ang usa ka bato gisapsap nga walay mga kamot nga minglapdo sa larawan sa iyang mga tiil nga puthaw o yuta nga kulunon. Og nakadugmo kanila. Unya ang puthaw, ang yutang kulunon, ang tumbaga, ang salapi, og ang bulawan, nadungan pagadugmok, og nanghimong sama sa tahop sa mga salog sa giukanan sa panahon sa ting-init. Og sila ginapadbad sa hangin sa pagkaaging walay dapit nga nakita alang kanila. Og ang bato nga naglapdo sa larawan, nahimong usa ka dakong bukid o gipuno niini ang tibuok kalibutan.
Sa nabasa sa Biblia nga ang hari nakasudong sa usa ka dakong larawan, ang larawan nagapresentar sa agalon nga bandi nga sa karon nga panahon pagawag tango na sa hingpit. Pinaagi sa bagong relihiyon ni Iglesia Santa Cruz o sa bagong gobyerno nga suporta. Idubanan sa bato nga naay markang in nga nagkahulugan og nasod ug ang pangalang Naldo nga mao ang nagsangyaw karon nga molokop sa tanang kanasuran. Aron isa na lang ang relihiyon nga mao ang relihiyong Iglesia Santa Cruz. Nga nagtukod mao si Ginoong Lolo Chuba, ang agalon nga Dios. O baghon ang gobyerno pinaagi sa bagong gobyerno nga suporta aron sa na lang ang gobyerno sa tanang kanasuran aron wala nay gubat. Kay si Ginoong Lolo Chuba mauman ang atong agalon, ang agalon nga Dios. Daniel kapitulo 2 bersikulo 44. Og sa mga adlaw niana mga haria ang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang gahom ni ana mahibilin sa lain nga katawhan apan kini magadugmok og magaot-ot niining tanan nga mga gingharian ug kini mulungtad sa walay katapusan. Si Ginoong Lolo Chuba magtukod og gingharian dinhi sa Pilipinas nga mulungtad sa walay katapusan ug dinhi magagikan ang tanang kabalauran sa tanang kanasuran ug walay nasod nga makasukol bisan pa ang Amerika sa tubangan ni Ginoong Lolo Chuba ang agalon nga Dios. Kinahanglan ang tanang nasod mosurrender kang Ginoong Lolo Chuba ug mapasakop sa relihiyong Iglesia Santa Cruz ug baguhon ang gobyerno pinaagi sa gobyerno nga suporta aron maangkon na nato ang himpit nga kalipay. Sa mga naanay pagtuo unta mo pasakop namo aron kamo maluwas. Salamat sa inyong tanan.